dayon ugto pa hatagig higayon ang pulong kay usahay ang tinuod mahilom ra sa kasaba. Tanawa ang akong mata, paminawa ang kasing-kasing, dili tanan pasulti sa baba. Adunay gibati nga lalo, dili tanan pangutana, kinahanglan tayong tubagon. Usahay ang labing dakong guba, mao ang pagpaminaw. Paminaw, dili aron makatupad, kundili aron makasabot. Kay ang tinuod nga pagtagad nagsugod sa pagpaminaw. Paminaw, pagdali kay ang kasing-kasing adunay tingog. Konsepton ta ang usag-usa, masayon ang pagpasaylo o paghigugma. Sa matag hilom nga higayon, adunay istorya nagpaabot, dili tanan pahiyom kali